Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon. So wala pa na ka-subscribe sa ato YouTube channel, please subscribe Miss Human Being. Nga karon mo padayon na punta di ana pud koy lain nga customer. Regular gud ning customer si Ma'am pila na ni katuig. Nya tanawa na iyang buhok. Oh. Dugay na siya customer, di ni sila mo balhin. Nya mo ni rebanded og Schwarzkopf kana. Giriban ni dugay na pud tuig na kapin ang nakalabay. Hamis kay siya buhok, humok kay buhok. Pero kung mutubo na magud ang buhok, kinahanglan gyud nato nga ipautro og pariban or ipakulor kay ang mga puti tan-awa. Kinsa may makaagwan pa din ha nga imong buhok ing ana puti di ba? Ang tawo jud nagkinahanglan jud tag magpagwapa og buhok. Nya mungita ta og nindot nga mo trabaho kay og dili po na maayo imong trabaho sama ani niya taas kay buhok kasi iyang mabritol pati sayanga. Muna nga kinahanglan jud atong tarungon og trabaho. Ako ra siyang kuluran kay gusto man siya maglight iyang buhok kay depende man sa customer ug gusto siya og hayagon ang buhok mo nang dili na to gamitan og covering white hair nya karon tan-awa akong gibuhat ha ang 12% ug kaning 9% ako siyang i-mix siya kay para dali ra bitaw ka imo color kay dugay mo color og 9% ang gamiton mo nang ako siyang kaning duha gyud akong gamiton kay dili pwede og usara kay og 9% dugay kay mo develop so kinahanglan ta og dali ra mo develop bitaw ang ato ang trabaho kay hayag naman ito ang buhok mo nang atong pahayagan kay aron magwapa gyud ang mga buhok anang ako mga customer nga mga human being kay ganahan na sila og mo color ang buhok nya dili man jud makadaot yung color sa Schwarzkopf kay gwapa man gyud na gawas og ang color ani maot kaayo atong color dili gyud ta magbuol gyud ta ana pero kani kay gwapa man aw okay ra kayo basta kay magwapa na customer nya nakita ninyo kaganihan no daghan to kay siya og puti ang gusto ani akong customer nga dili nila to kabiran ang mga puti niyang buhok muna nga ato siyang ipalight ang buhok kay karon magong panahon di ba ang kalabanan sa mga tao atong mga buhok ay murag blondie na bitaw brown na ta og buhok murag na naka-adapt na ta sa ato ang kuan panahon nga ang buhok kalabanan jud nag brown na kay ato mong buhok atong i-covering white hair ni mga puti murag maitong ang god niya ang tan-aw po nato sa atong porma murag pud ta maidara na mo pay idara na ta so kinahanglan jud ang buhok atong pahayag-hayagan kay para mulandag sa dang ato ang kaanyag ng ana ng mga buhok sa tawo kay ug dili ko nato ipagwapahan ang mga customer kani atong mga buhok di ay pero mamintira kay itom imong buhok, itom patag buhok mo nang hayagon. Kaya aron pod maanyag pud ta, di ba? Manang kamo diha nagtan-aw kani yung mga buhok, mga itom na siya pangitain nagpaagi nga magwapa niya. Kana pud bitaw na day pangutanan no nga ang itom baday ko ng buhok, pwede pa baday ko ng kuluran gi dark ba gi kuluran nilang itom, di siya pwede kuluran. Pero og kani mga itom nga buhok atong kuluran, ang kulor na siya pero gipaitom ka na nimo tige na badutlan tanawa ganini di ba yang color ato ra isumpay mag-even ra ani mapareha ra ani color city balancer kuan jud kaayo ni kinahanglan gyud nato ni siya isprayhan kay dugay na ni iyang buhok ni fade na ni color ani wash out na ng color niya pagkahuman ani ato siyang sudlay ang purpose ani niya para magkapareha ang color kay kanang color kani kay maora man na igura royal man na ang color ana so parihara na siya resulta dili na sila maglapak-lapak kay maura na nga number akong gigamit kay ug di na nimo pareha og number na magkuha na patsing-patsing ang color mo nang kinahanglan jud nato nga ug unsay gi-color ani ma-memorize naman nako unsay akong number gibutang ani mo nang iparehara nato napunta sa atong number 1 ug number 2 nga glass rebanding para sa iyang buhok nga mura ra bitaw buhaghag dili kaayo siya kulot dili pud kaayo wavy dili pud kaayo bitaw straight na lagi buhaghag ang buhok normal lagi na una to siyang gibutangan og number 2 kay para dili bitaw strong ang buhok atong medisina gamiton kay ug strong po kaayo lisod po kaayo ta control ang buhok mo brittle unya mo nang tan-aw jud nato ni mga number kay tulo man ka number o 0 1 and 2 mo nang kinahanglan kabalo jud ta mo kuan ani mo gamit sa mga medisina dili ang pasagad og trabaho kay kasi inyang madaot tanu ng customer basi mo balik pa niya na diri ni pulot na iyang buhok kay dili nagkadimao atong trabaho nya kani og kayon jud og maayo gamitan nato mixing stick aron jud magkuan bitaw
Ano ba, mabungkag yung tanan ang mga medisina para mag-ipon yun sila. Usapan na to apply sa buhok kay para dili madaot ang buhok para di magbritol aroma. Pag-apply nimo ana niya, even na ang imuhang mga medisina gibutang, dili na siya ingon nga basta na lang kay ukay-ukay ka gamitan nimo og kanang brush bitaw ang muag gyud gamitan gyud namo og mixing stick kay para klaro gyud kaayo nga ang buhok ang ato ang medisina na ukay maklaro gyud siya mix bitaw para ang mga buhok wala gina para di magbritol kay magbritol man ang pasagad kay butang-butang na wag ka di makita ninyo nga ato ni butangan sa glat rebanding pwede nang pagkaanyaga no wa pag-agi plansa hamis na kaayo ang mga color dili yun ma-dry dili gyud mo fade kuwapa gyud na kaayo o tan-awa basta ga customer ka nga dili gyud ka bisag asa mo adto nga salon ang imong buhok wapa gyud kay na kay kaning medisina nga Schwarzkopf ug wapa rin gyud kay ka buhok ug naa gyud kay regular nga hairstylist dili gyud na madaot sama ni ma'am pila na gud nakatuig pero yung buhok no peting hamisa peting guwapaha para lang yun na nako unya dili pa kay na siya hungo kay wa pa na plansa plansa na atimana di ba kay ngun siya kag nara day na mo nang kalabanan yung makitaan sa kuha guwapa yun ang buhok ang customer kay di man sila mamalhin kay ginas tagbalhin maguba nilang buhok oy tanawa gani ng atong agi sa tong plansa o di ba nindot kay no mo ni plansa gyud nga original kay di pa ni original atong plansa dili gyud ni hamis ug agi gigunitan ko puni o pagplansa kay para sayon ra kay labi ng taas og buhok sayon na hilaon ang buhok bitaw kay ug di man guna nimo hilaon og gunitan sudlayon na nako dugay ko mahuman naglabs ko og kaning nuog kay aron bitaw di gyud nako mabuhian ang buhok kay daghan gud nagmanindog o tanawa di ba tindog-tindog kana akong gusto gunitan ko na kay aron masayon ra nako nagbinat ang buhok hindi mo guna binato nimo isud kaayo kaning plansa o dili kay init atong plansa di kay mo dagan mo nang kinahanglan pa initon duha ka buok atong plansa gigamit kay aron ka nang usa nakastambay mukuan siya og init bitaw mo adapt og init ba so init ani siya paghagos nato ng usa kanina ang usa kung bira init na siya so nindot na siya iplansa kay dili na mo static ang buhok kay kulang magug init ang plansa inig hagos nimo dugay kay siya mo straight mas maayo man tong init ang duha ka plansa kay aron puli-pulis silang duha para gyud ang buhok mahamis magwapa ang resulta musinaw kayo natog maayo para di maglapak-lapak ang buhok kay mura gyud ni diha basihan nato sa tong trabaho kay ang buhok gani basta maglapak-lapak ang kulor wa matarog ukay muna nga kinahanglan ta og mixing stick para gwapa ang resulta sa atong buhok di ba makita man ninyo sa ato ang glut neutralizer para niyang buhok sa tumoy nga nabitay daghan kay hayag o kana mura bitaw nag hayag na kaayo mo lang ato siyang butangan aning neutralizer pero matundaw na sa dili na kaayo na maklaro nga ginahinay lang kaning dapita o hayag kaayo tan-awa na butangan na to na forma even na siya pagkahuman na to ani sa to ang trabaho kay ug di man gud nimo butangan lapak-lapak ang kulor mo nang dili maglapak-lapak para gwapa ang resulta akusog ang tubig nga kinahanglanon nato kay para ma-wash out yung mga gibutang nato nga treatment kato mga medisina kay ang purpose na niya para ikahuman nato gwapa ang resulta sa atong trabaho kay kaning trabaho diri man gyud nakasalalay labi na gyud ning rebanding diri niya kasalalay gyud sa pagbanlaw ang kaanyag sa atong trabaho kay di nimo tarungon dili gyud na gwapa mura gyud na akong ipasigarbo sa mga tawo nga nananaw nga nung gwapa atong rebanding dugay na kay nako ning customer pero dili gyud siya tig balhin-balhin mo nang ang iyang buhok gwapa kaayo bisan pag imo nang bungkagon ana o pwede gyud ang pagkahamisa kana di ba makita na ninyo no tulid ka iyang buhok dili ka magmahay basta Schwarzkopf product wala pa diha naka-subscribe sa tong YouTube channel please subscribe Miss Human Being ayaw mo kalimot Miss Human Being nya muna na iyang buhok ni ma'am gwapa gyud kaayo dili mo malipay ng ani iyang buhok gwapa ha di ba kanang magriban og buhok sayon ra tan-awon pero depende na sa medisina pareha ani niya regular na customer pila na ni ka century 20 na mi katuig so ang buhok anyag jud ay dili jud ka magmahay basta Schwarzkopf product o si Miss Human Being ang mo trabaho anyag jud kaayo na bye